beses ing na sila nga buhatan kong balay aron ako makikuban kanila. Mana ang Ginoo makikuban nimo kung ikaw ana sa balay sa Dios. Muna nga ang importante nga din kita adunay na rin. Mao kini ang akong iingon ninyo ang Ginoo hapit na mobalik. Mao kini akong gipangayo sa Ginoo sa diha nga batan-on pa ko. Isa lang gyud akong gipangayo sa Ginoo samtang nag-eskwela ko kanang gitawag og pagkapastor, no? Wala ko na nagpastor para makwartahan. Kundi nagpastor ko kay gigamit ko sa Ginoo sa pastor ko sa iyang pulong. Wala mga pastor gigamit na sa Ginoo nga magasulti sa iyang pulong. Muna ang mga pastor, muna ang gitawag sa atong unang panahon trumpeter. Kanang trumpet ba nga motingog nga magdala og warning muna itong gisgutan nga unsay atong buhaton sa atong pagpangalagad sa Ginoo labi na ang kalibutan hapit na matapos. Sa tinuod lang kita karon na may anata sa tumoy. Di man pud pwede nga dili ni matapos ni mga butang kalibutan kay ang pulong sa Ginoo nagprophecy man adunay katapusan. End of the world. Sa pagpangalagad ug sa pag-ila sa Ginoo para atong mga panahon sa pandemic nga di kita so tawagan ng nagpabiling ka sa balay, wala ta kaagtog simbahan kay nga naman gisugo na sa mga nasod o mga hari o mga presidente nga din magkuano sa ta. So tawagan na yun, kalimot ito na nang tago sa kasi mong balay. Kanang kasi tawagan? Ha? Hindi nang itago kasi balay. Lockdown. Mag-lockdown yun, no? Nga, katong pag-lockdown yun, mo ito yung makaingon ka nga dito ka kahimo sa pagkato sa balay sa Ginoo. Visit ang balay sa Ginoo, mo yun ang atuan. Itawag o taguanan. Ato ng refuge. Anang ato abang dalangpanan ba? Kung asa ta, kung siya may tabo diri, kita matong daganan, hindi nung unawang yun. Muna ka to, una to na itabo. Niya. Munang gingon nga atong mahinumduman nga wa tay mahimo. Unya, makaingon bata nga dili na tumubalik nga kita ma-lockdown. Umana ta na lockdown, gipatisting na sa Ginoo kung unsa gayon ang mahitabo sa kalibutan kung doon na pabatay mahimo o pangalagad sa Ginoo. Wala na. Labi na kung mabot ng ikaduhang gitawag kung dili lang kay lockdown, maundang na gyud kay mao man gipractice sa Ginoo nga maundang ang tanan kay moabot naman ang hingpit. Munang giingon ni Pastor Pablo sa diyan nga moabot gani ang hingpit, ang dili hingpit nga kanang atong pagpangalaga di man na hingpit. Muna nga ang Ginoo man ni di aron hingpito na. Muna atong gipaabot nga hingpito na kay wa gyud tawo nga makahimo sa hingpit. Although nasayod sila sa mga pulong pero dili hingpit. Muna nga kaning mga pagwali matod pa ni Pastor Pablo in part lang ni murag bahin lang ni ba. Muna nga ako nahimong pastor dili ingon nga din mabuhi ko sa pagkapastor, madato ko, makwartahan ko kung dili usa gini gipangayon ako sa Ginoo una sa batanon pa ko samtang giskwela ko. Muna akong gingon Ginoo gamita lang ko sa dili pa ka mobalik. Gamita ba sa pagwali kaya ang pastor siyempre magwali gud na mo ginakong pag-adto gyud sa simbahan. Kapag eskwela ko Bible school, nabalog ko ang mga pastor gamiton sa Ginoo pagwali. Nya kay naundang man ko mo nang akong prayer sa diya nga nag-backslide ko, wa ko'y laing ampo. Gamita lang ko Ginoo sa di pa ka mobalik kay bilang pahinumdum ba nga kung mobalik siya nga may nang naa ko nagabuhat ba sa buluhaton, wala nga ikatulo na ning gitawag kung gigamit ko sa Ginoo nga wala na undang-undang. Kaya tumuna sa diya, pagpangayon na ko sa ulitaw pa ko. Kaingon yung ko Ginoo sa di pa ka mobalik kay katong pag-eskwela na ko 1982, eskwela ko 1982, pag-graduate nga ko, di, nagpastor na ko, nag-backslide ko, nahadlok na ko ato. Abi na ko mubalik ng Ginoo, basta ningon na ko Lord. Gamita lang dito sa dili pa ka mubalik. Ang buot kasabot ako sa Ginoo, kung mubalik man galing ka, sultihi ko.
ug gamit ako. Ato naitabo akong 1985 gigamit ko diri sa relocation mo kun undang ko. Pray na po ko. Lord, gamit na lang yun ko kay nabaklain na gud. Di na ko ganahan matug simbahan. Moto nga ang prayer na ko gamit na lang yun ko Ginoo sa di pa ka mobalik kay nahadlok mong ko anang pagbalik sa Ginoo kay sa tinuod lang atong una walitaw pa ko. Kay balo na gyud ko abot sa second coming. Mo na akong ginadibati sa ilaha. Bato nga pag-abot sa panahon nga diin, na-apply ko, niabot ang panahon, nagigamit ako sa Ginoo, gipadala ko sa bukid. Manang na-experience sana na po ang syudad o ang bukid. Bato na kayong gani ko nga ang Ginoo, lamig kayo palandumon. Palandumon dito sa bungtod nga wag kay nahimong mga bitawag mga palanaw, mga kaibog, na saya-saya. Kaya sa man, sa bukid man, ito usay, mulang tao ko sa ibabaw dito buntod, palandong ko yung kita na kong samal. Nakaingon yung kung masayon, lamig yung kay pangalaga din sa bukid. Ang problema lang kay pag humani mo palandong, mapuga sa mga butang na yung gikinahanglan, malipay, mapugad mga butang, maya kay dito sa bukid, gool man, mato, nibalik na po ng panahon na backslide. Mato akong prayer yun, sa diha nga nangita pong simbahan. Mato na yung Lord, gamita lang yun ko sa dili pa, tambubalik. Karon mo na ni, 2008, nagsugod nga ang Ginoo nagamit ako din sa pamaagin nga mga nakabiling ng ito pagwali. Wala ako, musulti rin ko ninyo sa puno sa Ginoo, nga ang Ginoo kapit ang mubalik ya. Higit ko mingon nga dugya pa mubalik. Na, mas maayo binang magsulti nga ang Ginoo kapit ang mubalik kayo sa why nagsulti. Mo bitaw hinungdan, waluray na luwas, walo lang ang nakasakay, kaya wagi nagsulti sa ilaha. Nga prophecy sa Ginoo, sama ra ba atong unang panahon, nganong wa may nagsulti sa ilaha? Nganong aangayaman sila sultihan? Kay dugay pa manggod mahuman ang arka ni Noah. Nang dapat unta ko sultihan sila kay wa may nagsulti. Mahinungdan sila nalingaw sa ilahang negosyo. Mausad na ingon ni Jesus Christ ang pagbalik daw sa anak sa Dios nga mismo si Jesus Christ nagsulti sama daw sa panahon ni Noah. So man ay gibuhat sa panahon si Noah ang mga tao at hebalo nga si Noah ni sulod na sa arka. Mausad na ang anak sa Dios nga muani daw dinhi, di daw na mahibawan sa mga tao. Kaya may nasayod gani ang manilunda. Manang ingon sa pagtukaw lang yun mo sa tagampo. Aron mahinumduman ninyo kung kanus agi bubalik ang Ginoo umuabli ang putahan. Mo to nga din kung sa init na mo itong una, mausad na may tabo karon. Di ginato na malalis kay prophecy na. Mabitaw na, muhingon ko ninyo, hingon pa si Apostol Pablo, aduna gayay panahon na ang tao mubiya gyud pagpangalagad siguro bantayan ta na. Expressly man gyud na ayaw mo kumpiyansa sa inyong kagalingon. Hindi mo kumpiyansa kasi mong kagalingon dahil niya. Wala na. There is no remedy ra bang gingon sa Bible ha. Kung doon na gani mahitabot ng katalabman diya kanang mga tao nga wala nagpakabana sa Ginoo niya sa diya nga nanay mahitabo. Sangkit sila sa Ginoo, ang tubag sa Ginoo na there is no remedy. Mabita hinungdan ningon si Solomon, remember the Creator in the days of your youth before the difficult time to come. Kaya wa ka na ilain masulti kung ang difficult sa imong life maabot na o sara imong ikasulti mingon ra ka nga wa gitoy kalipay. Kaya nga naman nahitabo naman sa imo ha. Mo nang giingon ka ng mga masakiton. Wala na nay pag-asa kung sila nangalaga tunguna sa Ginoo niya wa nila hinumdumi ang Creator. Mabita na ako sa batanong pa, hinumduman din akong Creator. Glory to God nga ang Ginoo kanunay naga tudlo. Although na may pagbadlong, na may balatian pero tag 2 days lang ha. Ipabati kay mingon man ko Ginoo ingon ana ba ang imong buhaton sa kuha. Although kabalo ko ka ng mga balatian, mga pagbadlong nga gamay, tungod na sa gugma sa Ginoo. Mao dito na ang mga pastor, badlong na sa sakit tungod sa gugma sa Ginoo sa mga pastor. Kamo, di mo badlongon tungod kay ngano man, gibadlong na mo sa pulong sa Ginoo. Ayo na paabutan ninyo nga ang sakit pay mo badlong ninyo. Nga ang kalintura pa. Kung ang tao gikalintura tungod ingon ni Apostol Pablo, dili man gud takos. Manang gani ang uban nang namatay ingon niya Apostol Pablo sa 1 Corinthians. Although sa 2 Corinthians na namatod pa niya. Mao ni hinungdan kamo mga sakit, mga luya ang uban nang namatay tungod kay dili man gud tapos diya tubangan sa Ginoo. Gani kining pag-awit nato kanang mingon ta, you are worthy of all
Kabalo ba mo, kanang mukanta mo, you are worthy of all. Kanang mingon po ka, I will exalt thee. Kung saan mo pag-exalt, be? Kung saan man mo pag ingon nga ikaw gid worthy, kaya na sa baba, pagsulti. Mabita na ang mga Israelites, giingan ni Jesus Christ, these people drew nigh to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Kaya nga naman, kanang pag-ingon nga you are worthy of all, wala sa kasing-kasing na, kaya wa sila kabalo kung unsa ang pagka-worthy ni Jesus Christ. Sama ni mo pag-ingon nga worthy siya, binganong worthy man siya. So, kung sa'yo mong baton kung siya worthy, so, bitaw na kinahanglan, ang tanan mong pagkabuhaton, kanang takuspod nga naa sa iya atubangan. Kanang, ang giingon, kanang acceptable ba, nga worthy good siya sa imo ang pag-ingon, worthy ka, Ginoo. Kunya karon kung worthy siya, unsa may mong gibuhat, ipanghatag na nimong dili ang mayan. Ano sa ang tao kung walay knowledge, mao kita na mag-usa ng faith. Although kita nagtuo talaga na ay Diyos, usara ang Diyos, gamanan ang Diyos, tagiya ang Diyos, pero wala to ilang nga siya, tinuod nga Diyos. Wanang giingon. Ingon ni Apostol Pablo, although they know God, they profess to know God, but in their word, they deny. Nakaila Ginoo, nagpakita na sila kaila Ginoo, pero sa ilang binuhatan, deny. Ano man, kaya di man kabalo mo buhat kaya. Nga unsa ang pagbuhat, wa man pud itudlo. Wala ang kamatura atong una, hangtod karon na wala. Mao ginang gi-prophecy, manang ningon si Jesus Christ, if ye shall know the truth shall set you free. Yang sa man nato pagkabalo sa kamaturan, kung way magsulti kamaturan. Kaniadto pa man wa na gyud nagsulti kamaturan. Aron ang tanan mga butang nga giwali o gi-prophecy ni Jesus o sa Ginoo, matuman. O bitaw na kining pulong ha. Bisag unsa kagamay nga pulong nga gisulat diri, ni manggani ingon si Jesus Christ. Bisag kana ang that or come, dili na ingon nga walay meaning, agi na meaning. Pag ingon sa Ginoo nga gamay ray maluwas, gamay ra. Gamay ray nakatultol, gamay ra. Dagay na ningo apan dili kahimo aw. Mo gyud na. Wala unsa matong baton kung kita makabasaan. Manang giingon, ingon atong Ginoo, Lord, ayaw mi i-apil anay. Gamay ra. Kinahanglan. Usami anang gamay. Manang giingon kanang gitawag og mga tao ba nga nakailag Ginoo. Unya wa di ay dili day tinuod nga nakaila. Manang ingna gyud ang Ginoo, Lord, nakailag gyud ko nimo. Mana kung nakaila ka sa Ginoo, number 1 ang ilhan mo gyud sa Ginoo. Kung nakaila lang gyud ka sa Ginoo, gining pulong sa Ginoo mangurog gyud ka. Mahadlok ka ba? Mahadlok. Kay nga naman mahitabo mo gyud ni. Mo nang giingon ni Solomon, proven na ni proven. Natuman na ba naisulat na ang nahitabo tanan. Manang dili ta moingon nga awa kay labot yung nahitabo tong una. Kung say gisulti kanila tong una, wa sila nanumbaling, kita karon manumbaling gyud ta. Mo na karon ato hisgutan kini atong pagabuhaton kay ang pagtuo mong Lord mag-aabot pinaagis pagwalik. Wala kay pagtuo kung wala kay madunggan nga wali. Manang faith without work is dead. Unsaon pag-work nga wa may gitudlo unsay buhaton. Manang ang pagtuo sa mga tao patay. Makaluwas ba daw kaniya ingon ni Santiago ang pagtuo nga walay binuhatan? Dili gid makaluwas. So aduna tay pagabuhaton dias tubangan sa Ginoo. Gamay ra man gyud tay buhaton nato sa dias tubangan sa Ginoo. Kay ngano man kanang mga tao nang alagad sa Ginoo. Mo na ang iyahang gitsultihan gyud kanang mga lagad ba. Gani kini pagpangalagad is mag tulo ni ka klase kung mga lagad ga kinahanglan free will. Kanang libre ka ba? Ayaw pagpangalagad gali ka libre. Mo na gingon atong una, ikadua baw. Panaad. Nga mga lagad yung ka pangalagad yun kay covenant ko na ang gingon sa Ginoo. Kanang covenant is a promise. Agreement na nato diya sa Ginoo nga ang Ginoo mutabang nato. Mo protect nato hangtod pa sa kamatayon. Nga gani niingon siya nga walay hinagiban nga pagagamiton aron ikaw mamatay lang. Kaya nga na proteksyonan man ka.
Ikaupat, voluntary. Isa may volunteer. Mo nang gingon kanang gitawag og firstborn. Ingon ni Apostol Pablo among the brethren. Kanang unang natao diha sa mga katawhan mao kana ang Church of God. The firstborn of the Church of God. Mo na ang mga tao gingon sa Hebrews nga safety ng tawhanan na sa pagmoabot ng kalibutan. Nga kung atong unang panahon ng mga tao niya gidala niya gisafety mapud niya. Kaya nga gigupod sila sa Ehipto aso sila gidala dito sa wilderness. Sa wilderness walay gihimong tao, wala na narbaho. Aron makakaon ra, aron mabuhi sulod sa 40 ka tuig. Kung dili ang Ginoo ray nagpakaon nila galing bagulbulan kung sa gani ihatag sa Ginoo. Gusto na gyud nila nga kanang manlihok sila gilabas ama dito sa Ehipto nga bahalag mamatay basta naa sila gilihok. Muna sa kabutan nga din ang tao kinahanglan adunay knowledge. Muna ako musulti ko ninyo. Wa pa man gining panahon ako makasulti pa man ninyo. Atong gisgutan karon kining marriage of the Lamb. Mo to atong gisgutan atong sa Revelation nga din. Ang atong gipaabot diha sa sulod sa Zion. Nga matod pa na ang Zion is the sure foundation sa tao sa mga nangalagad sa Ginoo ang Zion gyud. Kanang Zion is a place of worship. Kung asa man ang lugar nga ikaw nagsimba, nagdaig, kung sa simbahan man mo na ang Zion. Kaya diha gyud ang sure foundation sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo is to honor, to glorify, and to praise. Mura na. Walay pagpasalamat. Honor, tahuri siya. Himayaa siya o daiga siya sa iyang mga gisugo. Iyang ngalan ba? Nga naman, kaya ang name sa Ginoo, kanang gisugo niya. Dili ng Jesus Christ, the name above every name. Sa tinuod lang ang gisugo kang Jesus Christ nga iyang gituman, nga gisugo sa amahan. Mao po itong buhaton. Kay doon na ito'y gahong. Mo nang gingon niya, di siya sa follow them that believe in my name shall be cast out. Ambot pasabot sa ngalan sa Ginoo ba, dili ngayon si Jesus Christ, puro lang ito. Jesus Christ, Jesus Christ. Wa ta kabalo kung unsa atong buhaton about anang gitawag unsay gibuhat ni Jesus Christ dili. Ang atong gisgutan itong miaging Domingo about kanang gitawag maghulat daw kita, di na magdali-dali. Ito matong paaboton, kanang marriage of the Lamb. Mao ni final ug last nga din nga ang mga Kristohanon kinahanglan makaambit kanang kasal sa kordero. Kay naa na gihingon sa Revelation sa chapter 19 verse 7, 8, and 9, ingon pa niya din ha. Let us be glad and rejoice and give honor to Him, for the marriage of the Lamb is come, and His wife hath made herself ready. Verse 8, to her was granted that should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of saints. Sa 9, and He hath said unto me, right, blessed are they which are called into the marriage supper of the Lamb. And He said unto me, these are the true sayings of God. Maugin ni tinuod nga gisulti daw sa Ginoo, gi-reveal ngadto kay John the Beloved. Mismo ang Ginoo nag-ingon sa iya nga ang manulunda lang nagsulti kay kanang manulunda messenger man guna sa Ginoo. Ano pag-ingon sa manulunda? Right, isulat ni. This is a true sayings of God. Mo nang ningon ang manulunda. Blessed are the which are called into the marriage supper of the Lamb. Tinawag man diay ng kasal sa kordero, dili na yung mga kay nituo ka, nangalagad ka. Tinawag ka. Ang problema, kinsa ang tinawag? Na may gisulti rin sa pulo sa Ginoo nga mga tinawag. Diba? Kanang mga tinawag, dili na imong pagtuo. Kaya ang Ginoo nagtawag, yun sa pagtawag sa Ginoo kanang tao.
Kanang giingon sa Ginoo, ingon ni Jesus Christ, many are called but few are chosen. Kung ikaw man tinawag, siguro yung pagtuo, kung anon ka, tinawag ka, pero ang pangutana diha, pinili ka ba? Sa mga tanan tinawag, aron makaambit ka na anang marriage of the Lamb. Mao ginatong final ka ng marriage of the Lamb. Mo ni ako isulti niyo daan, kay daghan kayo wa mahibaw ini, nagtuo siguro sila. Muna itong pagpangalaga, dili sa mga butang nga makita nato ha. Dili ingon nga, pangit ilang simbahan. Wa man ta nangita og simbahan. Nangita ta sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo na ang Ginoo, di ba? Sa sinugdan ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong mao na ang Dios. So atong gipangita ang Dios pinaagi sa pulong aron mahibaw nato kung unsa tong pagabuhat kung doon na mahitabo. Moabot ang panahon nga ng mga tao nga din. Pabita na, maingon ko ninyo ha. Ako atong una, nag-aampog yung nga din, kini akong gipangwali ba. Nga ang mga kaubanan na mo ng gawas, maubita na kung Ginoo, ipakita ni mo sa ilaha, kung kini ba akong pagwali, tinuod o dili. Nagpray ko sa Ginoo, although ang Ginoo, naghatag vision ako o dreams nga, ay lang kabalakat, tinuod lagi na imong gisulti, kaya nga naman mo na ang Ginoo. Pero ang Ginoo dili gyud mobalos dito sa ilaha, dili magpakita sa ilaha na tinuod niya akong gisulti. Dili ni ipatunayan sa ilaha nga kini tinuod niya akong gisulti. Kaya nga naman naaray adlaw nga moabot nga ang Ginoo nang bala na magpakita pohon nga kadto akong gisulti tinuod. Sukad pa itong pagkabatan naman ako, nagwali ko sa mga tao, mga pastor, musukugin na sila sa kwa, pero abot sa kuha nga kanunay nga nag-ingon siya katugyon di mong gisulti tinuod yun to. Wa ko kadungog na kanay mong gisulti dili na tinuod. Di sila makaingon nga dili tinuod. Bible man pala kong gisulti. Pulong man sa Ginoo, mo na ako gisulti ko lang ni. Kay dili man ko nagsulti, ako ray nagapahibaw nimo nga mao nang naisulat. Mo bitana nga din ang Ginoo dili kanang pagpanimalos manggod iyaha manggod na niya sa adlaw pa man sa Ginoo, kanang adlaw sa Ginoo diha naman manimalos kanang mga tawo nga gisultihan nga di mo to pag-abot ang panahon sa adlaw sa Ginoo diha na nila na mahibawan. Wanang muingon tama gitong gingon ni Amos nga moabot ang panahon nga adunay kadutman ang pagpaminaw pulong sa Ginoo. Mawala na ang pagpaminaw pulong sa Ginoo. Manang ingon ni Apostol Pablo nga diin moabot gani ang hingpit. Dili na ta makahimo og dili hingpit. Ang matarong dili na mahimong dautan, ang dautan dili na mahimong matarong. Mo na yang gingon. Ang balaan na nahangtod-hangtod moabot gyud na. Mo na nga din kita karon nagisgot abot anang atong pagabuhaton kay unsa matong buhaton inig balik o inig abot sa panahon kung maghira daw kunuhay. Nagtuo ba mo nga di maghira nga naa man na sa Bible. Mo nang second to the last sign sa Ginoo aron kita mahimong one world. Anang one world aduna nay balaod sila di sa kalibutan. Kanang giingon sa Bible sa Revelation nga dili ka kapamalit o kapamaligya, gawas sa numero. Kita may muhi mo ana. Kanang ko sa ka-leader diri sa kalibutan nga maghari siya diri nga wala gyud maka kigira kaniya kanang siya mo daog sa gira ba mo bitaw nang magira usa ko kinsay mo daog mo na to ang mamalaod diri kay pagkahuman daw sa gira diri human po ng gira dito samtang magsugod ang gira diri nagsugod po ang gira dito sa langit usay gira dito sa langit kanang mga manulunda ni Satanas na accuser na sa kakanaog lang gingon ni Job dili na napasudlon siya sa diya nga di na siya pasudlon niya magira na diri ihulog na siya balik kanang accuser kanang nagasumbong kanunay sa Ginoo baga kita mingon ng Ginoo ang accuser ba nga sa tinuod ni gingon mo sa Bible gud nga kanang si Satanas nga accuser musumbong sa imo ba nga ikaw nag-ingon nga mga lagad ka sa Ginoo mo na ang kuan sa Satanas di Satanas mingon siya dito sa Ginoo ba tanawra gud na imong anak nangalagad nimo himaya baka tanawa makasala man lagi makabuat man lagi wala ingon ana niya wala ningon wala lang gibuhat ni Jesus Christ katubangan sa atong amahan kinaaman siya sa right hand of God naga-intercede siya sa amahan nga kita tabangan wala bot si Jesus Christ sa atong tabang nga ang Ginoo gyud ang amahan gyud wala kumangayot ang pinaagi sa ngalan sa Ginoo ihatag na sa atong amahan
Wala ang amahan mo yung nagpalandong, ang Ginoo nga Diyos mo nagatabang nato, nga ang si Satanas nag-accuse na nga si Jesus Christ nag-pray, tabangi lang sila, tabangi nga maligpon din ang mga Kristohanon kay moabot yun ang panahon nga ang mga tao, moabot ang hinungdan nga gamay rin maluwa, tungod kay ang mga tao manggod, di prophecy manggod, sa tinuod lang anong gamay ra ang maluwas kay kung ang New Jerusalem at kung tanawon at kumana sa Mount Olive kagamay-gamay anang Israel at tumaguta kay mo man naingon sa Bible kanang lugar mo man pili sa Ginoo dito sa kalibutan nga ang mga iya sa Ginoo puyo dito within 1,000 years una buhat ug langit mo bitaw na ang kasal sa Cordero dito na sa Mount Olive tuwa sa Israel ng Mount Olive ha kung imo na istudihan ka ng Mount Olive muna ang giharian ni David atong una. Nga matod pa karon ang balita gud ang third triple itukod diha sa Mount of Olive kay dili pwede matukod dito sa Dome of the Rock daw kay magila. So ang plano nila dito na lang sa Mount of Olive. Dahil manggon ang Mount of Olive ug atong giikuanan ang Jerusalem gani. Ito purag templo. Lahi na ako nang gitan ang gyud tama gitong gingon sa Bible. Wala kung tabo gani ng third temple diya na mo puyo ang mapintas ng mga magari dili. Muna nga ang atong gipaabot ka ng marriage of the Lamb katong gingon niya nga din sa si Daniel nagingon bulan katong nakapaabot sa 1,335 days. Kay kung ka nang makalampas ka ng 1,290 days, kanang 1,290 days na amang goy mahitabo diha. Mo na gitawag ka ng 1,290 days, equivalent na nato sa kung imong ikwenta na 1 year and a half na kung 42 months. Unya sa Revelation, doon ay mahitabo, ana, nga diin, gi-prophecy o gi-reveal, nga diin, maghari ang mapintas nga mananap. Nga diin, iyang pamarkahan ang mga tao, na ang dili mamarkahan, manang giingon nga, ipreso yun sila. Unya, dili po ka makaingon nga di ko magpamarka. Once nga dili ka mamarkahan sa Ginoo, mamarkahan yung kanina. Unya da, nga markahan kanila, nga kanang mapintas nga mananap, magbuhat ng rebulto, aron ibutan sa imong balay, nga gani kanang imuhang rebulto, tagaan naggahom ni Satanas, nga matod pa kay abot naman sa Spirit, nga mo man yung ginibil sa Ginoo mahitabo na. Ulo kung wala man na karon. Mana yang giingon dito, nga kung dili ka makabuhat sa tulumanon anang ilahang pamalaod nga mag-pray ka sa ilaha anang rebulto nga himo sa mapintas nga mananap nga iyang dagway makahimo na pagpatay daw nimo diha sa inyong balay mo na gingon sa Revelation o bito na nga din kinahanglan gyud nga mamarkahan ta kay una daw na mahitabo ingon pa ang kasulatan sa Revelation ayaw sa hilabti ang kalibutan hangtod nga mamarkahan ang mga iya sa Ginoo sa ilang agtang. Anong buot pasabot ka ng twinkling upon eye ba? Muna kung gingon sa inyo. Pag musugod ng 666, muna nang gingon twinkling upon eye na nga naman, aron din na tamahadlok kung ang mapintas nga mananap mo patay man, di tamahadlok kay nga naman, di kunsara naman ta, gisilyuhan naman ta, muna nang gingon kung atong istadihan within nga mo hari ang mapintas nga manat kita pod na magkana di na ta mahadlok nila wata kabalo kung ato tandalon sa Ginoo basta ado nagigingon sa Ginoo nga safety na manang gingon ikot up na taniya puhon pagkahuman daw sa 42 ka bulan nga magari dalon na ta dito sa Mount of Olive mo na ikaduhang gitawag gingon sa Bible na caught up kanang gingon ng caught up is rapture tinuod na dunay rapture dito sa kwan gitawag og Mount of Olive kanang gingon rapturon niya dalon ta sa Mount of Olive mo na nga usa ka butang nga din kinahanglan do na tay knowledge gani kanang knowledge nga kinahanglan mo grow ta kanang kay balo nato ba sa pangalagat sa Ginoo nangalagad ka na sa Ginoo wa ka kay balo nga matapos ang kalibutan mo na mga tao basta makadto simbahan okay na wa sila kabalo kung sa kabo nga diin do na may gi-practice sa Ginoo mo na nga atong gipaago kanang marriage of the Lamb kay nga naman mo kana ang tinuod nga gisulti sa Ginoo nga mo na hinungdan ningon siya blessed are they which are called into the marriage supper of the Lamb kanang panihapon sa Cordero kanang
kang Jesus Christ, si Jesus Christ mo na atong lamb, mo na atong kordero, nga kaniadto pa, gihalad na siya sa ato. Karnero na siya, kordero, sa kordero kanang gihalad na siya aron kita mangaon. Mo nang gingon, kada Jesus Christ is the last nga pangaon nato. Wa nay lain mga muhalad pa di alang sa atong mga sala. Si Jesus Christ is the last. Mo nang gingon nga wala nay halad alang sa atong sala kay nganuman humanaghalad ni Kristo iyang kaugalingon para sa atong sala. Mo nang gingon ayaw na mo pumahimo, ayaw na mo pagpakasala kay nganuman gipasaylo na ang inyong sala nga ang bayad mo nang kamatayon, mo nang hinungdan ng mga tao kung mga lagad sa Ginoo di mamatay kay gibayaran na ngadto sa krus. Mo na iyang gingon bulahan daw kuno. Mo na kinahanglan nato mo ambita ang marriage of the Lamb. Naunsa na to pag-ambit ana? Mo na ang gingon ni Jesus Christ usa ka parables. Kadya kaniani si Jesus Christ. Nga kini atong pagpangalaga daw kuno gisambingay ni Jesus Christ sa Matthew chapter 22 verse 1 to 4. Matod pa niya, and Jesus answered and spake unto them again the parables and said. Nagsulti na usab si Jesus Christ itubag kanila pinaagi sa parables pag-usab kay daghan na may parables nga gisulti ni Jesus Christ. Matod pa niya sa verse 2, the kingdom of heaven is like unto a certain king which made a marriage for his son. Ang gingarihan daw sa langit sama kuno sa usa ka hari nga nagbuhat og nag-andam og kasal sa iyang anak. Umana ang hari mo nang Ginoo, ang iyang anak mo na Jesus Christ kung ato gyud ang sabton gyud ni kay parables man ni. Verse 3, and sent forth his servant to call them that were bidden to the wedding, and they would not come. Nahisulat na na. Unsay buot pasabot ini? Manong daghang malagi Kristiyanon, may bawaan na nimo nganong daghang Kristiyanon. And sent forth his servant, iyang gipadala ang iyang sulugoon. Last, ang servant nga sa Ginoo gipadala sulugoon kanang gisugo sa Ginoo dinhi sa kalibutan si Jesus Christ. Ang iyang mga servant is mga prophet at una gipamatay. Mo na si Jesus Christ is the last prophet na matod pa sa Bible. There is no another prophet o other prophet, wala gilaing propeta dire. Wala na si sabi nimo kaila pa mo sa mga propeta dire nga will no? Si propeta Muhammad o si Joseph Smith, the prophet, mo na gingon dito. Pero last na si Jesus Christ, last na, wala na laing propeta. Mo na nga ang anak nga servant iyang gingon ha. And sent forth his servant to call them that were bidden to the wedding, and they would not come. Bidding ha, kanang kabaw man ang gibiding. Gikontrata ba? Ang mga Kristiyanong gipangkontrata man ha. Mo nang kinsa tong gitawag, gikontrata to sa Ginoo ikaw. Mo nang giyon, daghan magingon wala tawag sa Ginoo ba? Kanang gitawag og mga taong walay Dios, wala na tawga. Kung ang mga Hudiyo, tao sa Ginoo, sila wala na sila gitawag. Kundi mo nang gingon, mo nang hinungdan sila giblahin sa Ginoo. Wala sila piliya ang uban nga matud pa sa pulong sa Ginoo. Adunay gitawag og bidding o kanang gibid ba? Di kuan sa imuha. Gipakontrata. O ikaw ang tao mga lagad sa Ginoo mo nang daghang kayo tanang tao. Tanan na kaila sa Ginoo, tanan nga lagad sa Ginoo. Sila ang bidden to the wedding, and they would not come. Pero di sila mo nga wingon man ang pulong sa Ginoo, di sila mo adto. Manang gingon dito sa John, ingon pa ni Jesus Christ sa John 5 o 6 man to, sa John 6:42. You search the scripture, nagbasa mo sa scripture because you know there is eternal life. Mga mga Kristohanon, mga pastor, kani i-target lang medyo nato ni, iklaro medyo nato ni. Kay gani ingon sa Apostol Pablo, gingan niya si Timoteo.
nga matod pa niya isulti yun ni sharply kanang pinahait yun ba i-kuan yun ba kanang mabita na ang pulong sa Ginoo is like a two-edged sword nga murag espada na duhay sulab nga kung makadungog yun ka igog yun ka, sama yun ka gani, muabot pa ni sa unod sa mong bukog mangurog siguro ka ng mga perting sukuha pati unod sa bukog na apil pag yun kalagot ba nga kanang wala gibidin or kanang gibidin unya ang niingon ang pulong sa Ginoo dili may mga tuana they would not come di sila mga tuana kay nga naman igo lang na maminaw pero di na sila mutuman ana ug di mo to kung gingon sa inyo adunay conspiracy ba adunay gitawag og kanang scanner kanang scan sa iyang kasing-kasing ba nga kanang mo yam-id lang gani kung makadungog sa pulong sa Ginoo mabitaw nang mingon ko ninyo bahala na mo kung yam-id mo basta moabot ang panahon sa adlaw sa Ginoo diyan na ninyo mahibawan mabitaw na nga kaning pulong sa Ginoo kinahanglan mahibawan ninyo kay nga naman faith cometh by hearing by the words of God unya kinsa man po'y muwali ana daw kuno aron mapaminawan ninyo ang Ginoo nagpadala og mga pastor. Dapat ang mga pastor matod pa sa Jeremiah according to the heart of God nga ang tanan mga gisulti sa Ginoo nga gusto niya nga ang pulo sa Ginoo hibaw-an ninyo mo nang gingon kana mo anay pastor nga adunay heart siya nga mahibaw-an mo na kung gusto ninyo mahibaw-an ninyo ni bahalag mga suko mo ka magwawali daan naman atong unang panahon di pamatay man nila ang mga servant sa Ginoo mga propeta tungod kay nagsulti lang kamaturan mo nawala ang kamaturan kay gipatay naman nila tanan mana si Jesus Christ niya ni gipatay pag yun nila mao bitan nang nay parable ni Jesus Christ nga do na daw usa ka mag-uuma iyang gipauman ang iyang umahana unya mangayo na ang tagbahin tong tagiya iyang gipadto iyang servant permero so gipamatay na nila o gipatay niya itong servant kay servant naman to aron dili makahatag sila mo to nibalik itong uban ni sumbong nga din gipatay man mo gisugo dito gisuguan na po niya gisa gipatay lang gyapon mo to niingon to ang tagiya ikaw na lang na siya aron di sila mo tuon mo nga anak mo ka sa tagiya matag yun na pag-abot dito gipatay man ang gyapon mo to ang parabol ni Jesus Christ na ingon anak si Jesus Christ mismo ng anak na gyud di patay pa gyud mo bitan na ako mingon ninyo nga kita nakaila sa Ginoo mo nang hinungdan nga din ang atong pagtuo moabot na pinaagi sa mga sugo sa servant faith cometh by hearing by the words of God kay kung wa tay mapaminawan magunsa man atong pagtuo, patay ang pagtuo nga way binuhatan, wa kay buhaton. Mo bitaw na hinungdan nga diin, moabot ang panahon nga kung mubalik ang Ginoo, gamay ray maluwas, kay gamay ray nakatultol, kay gamay ray gisultihan. Mo na kay ang mga nagasulti manggod, mo nang giingon nga matud pa ni Apostol Pablo, mga tinumo-tumo ba? Mo nang ningon sa Apostol Pablo, ayaw mo paminaw anang mga tinumo-tumo sa mga Hudiyo. Kay daan natong unang panahon tumo lang na ilahang pagsulti sa pulong sa Ginoo kanang fables kanang kamatuoran nga kanang word of God nga fables ba nga tumo lang matud niya matud sa Ginoo ako gisulti sa Ginoo ano yung mahinumduman ko usahay katong ni apil kog meeting sa mga dito sa Kinapawan sung adlaw kay matud pa nila daw kuno mao daw ni gingon sa Ginoo na mo gingon abi no sa tinuod ang Ginoo wa gyud nagsulti tao. Kung magbasa ka pulong sa Ginoo, ang Ginoo nagsulti nimo. Mana unless kung ikaw dili ka kita og dream kay ang dreams man God. Mo na nga pa warning na sa mga nangalagad sa Ginoo, warning na pero katong mga servant sa Ginoo, mga pastor, that is mo na gitawag ang Ginoo makikistorya nimo. Kung ikaw usa ka pastor, wala gani kay vision and dreams. Mo nang gingon dili ginay pakita sa Ginoo nimo ang tinuod. Mabita na ayang gingon dinhi matod pa niya dinhi. And again, sa verse 4, He sent forth other servants, saying, Tell them which are bidden, Behold, I have prepared my dinner, my oxen and my fatling are killed, and all things are ready. Come unto the marriage. Muna, niingon na po siya, nagpadala na po siya usa ka servant niya nga diin. Ingna sila dito, tanawa,
Naandam na ang tanan. Kasal ba? Ready na, naiyaw na tanan, naiyaw na. Muna iyang gingon, kinsa katong gipanagtawag, hinanglan mga daw dito. Dito kay gipang-invite tanan. Wala nga daghan kay mga Kristiyano, ang mga Kristiyano na kay Ginoo gipang-invite na. Yang uban kanang dili mo tuo sa mga sugo sa Ginoo, murag o mo na ni may tabo mga tao nga din dili gyud kumutuman ana, mo nang gingon. They would not come. Kanang gingon dito ni Jesus Christ. Nag-search daw kuno sa pulong sa Ginoo kay nasayo jud sila nga naa diri eternal life. But they are not willing to have. Kanang gingon dili lang sila willing makabaton kay ngano man. Ang ilagong di kuan magutuhuan, it is appointed unto man once to die. Ang tanang tao mamatay gyud. Wanang gingon mako sa inyo kung di mo mutuo, useless lang inyong pagtuo sa Ginoo. Mana kung naanay balatian, mangayo mo sa Ginoo, unsay purpose? Natanawar gani mga tao nga naanay may tabo sa ilaha. Labi na kung madalang nila sa ospital, mag-request o pray, i-pray na to sila, i-pray na to. Kunta pa mga to i-pray sa ilaha. Nga sa tinuod lang si Kristo niani siya unsa iyang gingon, iyang giwali ang gospel about the kingdom of God ug iyang gipang-ayo ang mga masakiton. Wala niya sila nahibaw ba nga gipang-ayo sa Ginoo ang mga masakiton. Mo na kung ikaw usa ka Kristohanon, dili gyud ka unta masakit. Wala na tanan mga gitaw balatian. Ingon ni Isaiah, by his wound unsa man to yang mga samad, we are healed. We are healed. Yang sa unta man na sakit na may hinuon imbis na ayo ta. Mo na abin mo sa tinuod ng ang mission ni Jesus Christ diri. Nagwali siya sa mayong balita o gipangayo niya mga masakiton. Nya kay usa man nga nuwa man naayo. Nga unta ingon pa ni Peter man siguro ni John. I wish above that thou may prosper, be in health, as your soul prospereth. Kinahanglan mahimo ka mamaayog, lawas, aron ingnon nga ang imong kalag ni prosper. Pag mo prosper imong kalag, maayo imong lawas. Unsa ang pagkaayo sa imong lawas? Gingon ni Solomon sa Proverbs chapter 3, kung imo nang basahon, trust in the Lord. Do not lean your own understanding. And in all thy ways, i-acknowledge siya, i-acknowledge. Sa tanan nimong giagian, imong gibuhat, ila ang Ginoo nga din. So, mga pagila nimo sa Ginoo, Lord, kung wala ka, dili na ako ni mahimo. Dili na ako ni makabot kung wala ka. Dili ko kabaton kalinaw. Dili ko kabaton og kagubot kung wala ka. Di ko kabaton og kalinaw kung wala ka. Mga problema, di ko kabaton og walay problema kung wala pa ka. Tungod nimo. Mo nang hinungdan nga din ilho na to ang Ginoo sa atong kinabuhi karon. Kung naman kay trabaho, maayo ka maglawas, maayo man ang panahon sa imo ha. Tungod na sa Ginoo mo na ilha. Aron kung i-acknowledge nimo, sa unsang pagi i-acknowledge nimo, pasalamatan nimong Ginoo. Ano sa man nimo pasalamatan ng Ginoo? Mo na in the days nga ang Ginoo naghatag ka nato time panahon. Muna, makonvince yun ka kanang makonvince ka nito sa kadlaw, ingon pa sa Roma, munang taong tinuod at pasalamat sa Ginoo. Niya asa maka magpasalamat, patakal ako pasalamat dito, ang ginawa na minaw anay. Kung ikaw mangayo, pinaagi sa ngalan ni Kristo, ang amahan daw mutubag. So, ang paagi nga ikaw mangayo sa pangalan o pinaagi kang Kristo, atong gitudlo ni Jesus Christ. Kung imong gi-acknowledge ang Ginoo, kanang tanan gitudlo sa imo ha, makaayo na nimo, kinahanglan, kung naayo man ka, pasalamatan nimong Ginoo, asa man ka magpasalamat mo na gingon ni David ba, usa lang nakapulong nga matod pa niya, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Asa maday ang gate sa Ginoo sa imong balay. Mao bitaw na nga sa tinuod lang kung ikaw nakaita sa Ginoo mo pa ni Pablo, pag silent lang mo, kanang dia sa balay. Ayun ang pakita nga din, nagpatugtog mo sound, nagpatugtog mo pa nga, ikaw yun, nagpatugtog sa mga galingon ng mga Christian song, nagpakita ka Christian song. Ang gingon ni Apostol Pablo, be silent.
Gani niingon siya, mind your own business. Mo bitaw na nga kanang ato ang pagpangalagat sa Ginoo tulo ni klase ha. Mo ni atong course sa Ginoo, kurso nato dahil sa Ginoo, profession nato ni sa Ginoo, labaw sa tanang business ni. Kanang kung ikaw nag-business man ka aron maka-earn kag money for the place, material, kini business po di aron maka-earn ta og spiritual dito sa langit. Mo na gitawag og business po ni. Mo na yang gingon dinhi gipadala niya ang ikaduhang anak, o servant sulugoon, nga niingon siya nga giandam tanan. Unya matod pa niya sa verse 5, but they made light of it and went their way, one of his farm and other to his merchandise. And the remnant took his servant and entreated them pitifully and slew them. But when the king heard thereof, he was wroth, and he sent forth armies and destroyed those murderers and burned up their city. Nga matod pa niya dinhi. Sa diya nga din, ingon siya nga andam ng tanan. Ikadua, iyang gibuhat pagyud ang light, no? Gipahayag yun sa tanang dalan. Diya sa farmer ang uban dito sa mga nagdegosyo, merchandise, na maambot pa sa bot ini, kining nasa syudad o sa bukid, gisulti niya, maudagang kay Kristohanon sa bukid, kay ngano ma'am. Tuwa mo guna sa farm, naghatag siya light pa, na matod pa niya. Niya ang uban sa merchandise katong mga nagnegosyo sa ato pa diri sa syudad na. And the remnant took his servant, o ang nabilin, matod pa niya, iyang gikuha ang servants niya and entreated them pitifully and slew them. Ila pagyud gitratar nga din, why ko kaluoy, ug matod pa na gipatay pagyud nila. But when the king heard thereof, sa diya nga ang hari daw kuno nakadungog, he was wroth, siya nasukog yung mayo, and he sent forth his armies and destroyed those murderers and burned up the city. Muna iyang gibungkag yun ang city sa mga tao kanil. Sabi niyo sa tinuod lang, pasalamatan ang Ginoo nga nagbuntag sa Pilipinas. Kaya nga naman, naamang gunay giingon sa mga 12 disciples ba, nga matod pa niya kamo, kung wato gani mo sa mga baryo, barangay, asa nga lugar, kung dawaton gani mo, wala kung giingon nga din, nga itong una, gibalik yung gini paibalon nga, kung dawat mo, inagit sila nga ang kalinaw, ani adiri mo na ang Pilipinas, isang taliwala itong unang panahon, karon ramang yun ang Ginoo nagpakita, nakabato na kay kalinaw, na dili, wala di abot sa itong gubot, nga dili nakasimba sa Ginoo, di sama sa uban daw kuno. Mabitaw na nga din, wala na sila pagsimba, kaya abot ang kagubot. Muna yung gingon din eh, gitreated, kunya ang Ginoo daw kuno, nasuko, o iyang gipadala ang armies, and destroyed those murderers, and burned up their cities. Mo itong mga nangwali siguro dito, dili nila gusto, wala nga mga lugar, pangbungkag daw kuno matod pa niya, dito sa hari. Sa verse 8, then said he to his servant, the wedding is ready, but they which were bidden were not worthy. Matod pa niya, ang kasal daw kuno, andam na, pero ang mga gipanagtawag, dili lang takos. Manang hinungdan nga din na pumingon ninyo, kinahanglan kita mahimong takos dito sa tubangan sa Ginoo. Kay mo na nga mga tao, ingon pa dito sa Corinthians, ingon sa Apostol Pablo, may tungod ang communion gani, kung di daw takos. Anang communion, kaning dili ning literal nga communion, spiritual niya nga communion, kanang wato ko sa simbahan, that is communion ko sa Ginoo. Niya kanang miinom daw kag kupa, o buhato ka sa simbahan nga, nagsimbol na o kanang nag-inom kag kupa to remember na siya napakamatay nimo, nga ang dugo ni Kristo nga mo nang gitawag og kupa, nasusulod sa kupa, bino man yun ang nasa sulod sa kupa, mo nang giingon nga na-remember yun ka nga, usab yun ka nga pakamatyan ni Kristo dito sa cross. Mo bitaw na nga muanit ka diri, makikomunyon ka niya, nga pumutik ka o breed niya, napahinumdom ka, nga di ikaw nagkaon aning mga pulong sa Ginoo, kanang naag ka sa sulod sa simbahan, kanang nakig-communion ka ba, nakig-uban ba ka sa mga tao nga diin naghistoy og pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo na ang gitawag og tinapay. Mo na iyang gingon dinhi nga matod pa niya,
the servant wedding is ready. The wedding is ready. But they which were bidden were not worthy. Matod pa niya dili. Nga ang mga tao manggod, nga nanambong na sila, pero dili sila worthy. Motong ningon pa yun ang Ginoo sa verse 9, o ang king hari ng ingon. Go ye therefore into the highways, and as many as ye shall find, bid to the marriage. Wanang panlakaw mo dito sa mga dalan. Kunya katong mga tao nga di imong gipang ingnan, na matod pa niya dinhi. Shall find nga makaplagan nimo, ingna siya nga adto sa kasal adto mo nang daghang kay nagwali kay nganuman. Sa tinuod lang dili kay ingon kay maluwas ka, dili kay ingon aron mga lagad ka sa Ginoo, dili ingon nga ikaw anhiun sa Ginoo. Aron ikaw mahimong tapos anang gitawag og kasal sa kordero, although ang kingdom sa Ginoo is like a king nga nag-prepare siya. Nga mahimo kang tapos nga niapil ka ana. Ngadto sa heaven kay ang kingdom sa Ginoo is ang kingdom sa heaven daw sama daw sa naghanda. Kinahanglan ikaw daw kuno makahimo kang takos aron katong katudeng anak nga giandam sa king mo dito si kung atong naon mo na si Jesus Christ na mahimo kang takos mo na hinungdan na ingon siya din sa verse 10. So the servant went out into highways and gathered together all as many as they found, both bad or good, and the wedding was furnished with guests. Maninungdan na sadya nga nakaplagan niya ang tanan bisan pagdaotan o dili daotan. Maninungdan nga napuno gyud ang wedding. O kanang ilang lugar, no? Matod pa niya, the wedding was furnished with guests. Napuno gyud sa mga gi-invite mo nang nakakita og wa kay lag Ginoo. Puro na mag-mention yung Ginoo, bahalag din mo simba. Manang mayo, magbuti ka, nga man. Nga nung di ko nga ito simbahan, basta nakailaw, nagsampit ko, nagdahi ko sa balay. Mo man ako muna ako yung nadunggan sa ilaha. Pero sa tinuod lang, di-invite mong lugar. Asa man ang lugar sa Ginoo nga ikaw di-invite? Verse 11, and when the king came into see the guest, kung sadya nga ang hari daw kuno, niabot aron pagtan-aw lang sa mga gipang-invite, he saw there a man which had not on a wedding garment. Sadya nga nitanaw siya sa mga gipang-invite, nakita niya nga adunay tao nga din wala nagsuot og wedding. Kanang garment, wedding garment ba kanang angayan ba? Siyempre buhato ka og wedding kinanglan. Kanang angayan jud ka, di ba? Kay kasal gusto, dili gusto. Bisag gi-invite man lang sa dalan, maninong sa verse 12, and he said unto him, ningon ang hari sa iya daw ba, friend, how comes thou in? I dare not having a wedding garment, and he was speechless. Ningon dayon siya sa amigo, diyo sa man mo pag-anhi nga wa man ka nagsuot og wedding garment, wa katubag ang iyahang guest nga giinggan sa hari ba, wa katubag. Maninong sa verse 13, then said the king to the servant, bind him hand and foot, and take him away and cast him into the utter darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth for many